may tungod kini sa kinabuhi sa tao. Gana igsoon kung imong basahon sa diya igsoon nga si Ginoong Hesus nakahuman na ini sa pagwali sa iyang mga tinun-an. May tinun-an igsoon nga ni sekreto sa pagpangutana kaniya. Nangutana siya og unsay sambingay, unsa nga mga sambingay kay sa unang panahon igsoon daghan ang nagsunod sa Ginoo pero wala sila kayo makasabot sa gipasabot sa Ginoo tungod kay ang pulong sa Ginoo gipaagi niya sa sambingay. So atong mabasa gani igsoon dinhi dayon sa ilaktod nato igsoon sa 11. Mo ni igsoon ang giingon sa Ginoo nga iyang istorya ang nga mong sambingay kay sa dinhi lagi igsoon sa 9 na may tinun-an ni Ginoong Hesus nga nagmutana og unsay kulugan sa sambingay. So lakturon na nato igsoon dinhi sa 11. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitunga ang yawa og misaknit niini. Mituo lamang sila mituo og maluwas. Sa 13 ang mga binhi nga nahulog sa sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe og malipayon midawat niini apan wala kini makagamot mituo lamang sila sa makadiyot. Igsoon kini nga mga pulong igsoon kay nakita sa Ginoo igsoon nagpasbingay sa ini kay sa unang panahon igsoon mo gyapon sa atong way kalainan karon igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kay sa atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon adunay mga pagsuway igsoon nga bisag gamay ra bitaw gamay ra maabot atong kinabuhi pero di ta makalawtay mo talikod lang ta. Ang uban mo BIBI ka nato makita nga ngalagad sa Ginoo. Daghang mga tawo igsoon nga mo BIBI ka nato. So ingon ana igsoon adunay mga tawo nga sa diya nga bibiayon sila nila tungod kay nangalagad sila sa Ginoo mo talikod sila nila sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna igsoon nga dili nato tugtan igsoon nga pinaagi lang sa mga tao igsoon nga kita igsoon ilang lutuson dili na ta mapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Atong himuon igsoon nga inspiration sa atong kinabuhi igsoon nga sa diya nga adunay mga tawo nga malutos kanato atong ipakita igsoon nga mulundot hinunta sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Kaya ingon ana igsoon ang gusto sa Dios. Kung doon ay mga tao igsoon nga muluntos na to, dili na to sila pakit-on igsoon nga mubalot na dili maayo kanila. Kung dili ato sila inoon igsoon ipakita na to igsoon nga nahigugma ta kanila ug ato sila iampo. Ay mo na ingon sa Ginoo igsoon. Og dinis ta igsoon, padayon na nato igsoon. Sa 14 ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunokong sangkot mao kadtong pulong sa Dios apan ang mga kabalaka o ang mga bahandi ingon man ang mga kailayan ni ining kinabuhi mituok kanila o tungod ni ini ang ilang mga bunga yasot. Igsoon kinahanglan igsoon nga kung mga lagad ta sa Ginoo isentro ginato igsoon dili ta mo huna-una igsoon sa mga kalibutanon kay ang kining kalibutanon igsoon lumalabay lamang kini igsoon do na pa kining atong ginapuy-an igsoon dili giniingon nga sangat tumadto kita kini atong gipuyan igsoon kibari temporary ra ni igsoon dunay giandam ang Dios alang kanato dito sa langit. Amen. Amen. Sa 15. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe og kinasing-kasing nga midawat og mituman niini o mapailubong nagpadayon lang tungod nagpadayon hangtod nga
mamunga sila. Igsoon kini igsoon nga subi nga igsoon nag-ingon ang Dios sa 15 nga ang mulahutay igsoon. So kung mulahutay ka lang igsoon sa pagpamalagad sa Ginoo nga maptan ka sa imong kamatayon nga nangalagad ka sa Ginoo, sure gyud ka igsoon nga maluwas. Kay mo man ingon sa Ginoo, saad na sa Ginoo igsoon. Padayon lang ta igsoon sa pagpamalagad sa Ginoo. Dili ta igsoon magpadaog igsoon sa mga kaning mga pagsaway igsoon kay di gina kalikayan igsoon. Eh bisan gani si Ginoong Hesus, nag-ingon gani siya igsoon dinhi sa Lucas gyapon to atong ingon siya nga bulahan kamong mga kabos kay inyo ang ginharian sa langit. Okay, ako sa tingtao igsoon na sa kay sa wa ko masayo sa Lucas to. Asa gani ka pastor? Sa Lucas to pastor ba? Lucas 6:20. Lucas 6:20 to. Niya na iksa no, nag-ingon sa iyaw. Bulahan kamo kun ang mga tao magdumot, magsalikway o magbugal-bugal kaninyo. So bulahan kita igsoon kung kita bugal-bugalan sa mga tao tungod sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Dili nato sapayan igsoon nga sadya nga kita tamayon i-lockdown kay nagi mga tao ingon na igsoon. Pero dili lang pud ta mobuang igsoon og dili maayo nga kanila. Kun dili ato silang iampo diya sa Ginoo. Kay diya pud nila makita igsoon nga kung kita ginatamay o niya makita po sa atong sa nagtamay ka na to nga nagpakita ka pagigugma ka niya diya po nila makita igsoon nga tinon-anay kita doon natay ko usaban diya sa Ginoo. Amen. Amen. Kinahanglan igsoon nga ang ato lang yung panigsoon nga madasigod kita magapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Kay diya ra gid nato igsoon na di argi nato igsoon kuan naton kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo kay kung sa ato lang igsoon dili kita makahimo igsoon sa ato lang paningwa tungod kay tao lamang kita pero pinagi sa buhat sa Ginoo sa tabang nato mahimo kini igsoon ug mo na igsoon ang atong kuan sa atong una sa atong kasing-kasing igsoon kining giingon dinhi igsoon sa 1 Korinto 1 Korinto 15 58 nag-ingon sa iya igsoon. Busa mga minahal kong kaigsuonan tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Amen. Amen. Dili makawang igsoon ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Og nag-ingon po dinhi si igsoon sa Joshua verse 1 to 8 nag-ingon sa iya, ayaw gayud hikalimpi ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi. Og pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat niini. Og mauswagon ka. Hallelujah. Amen. Dili nato igsoon kalimtan igsoon kining pulong sa Ginoo. Kay kining pulong sa Ginoo igsoon once nga amo na ikuan mo igsoon sa imong kinabuhi. Dili ka makaluya pero once ka na igsoon nga dili ka na moampo. Wala ka na ibasa sa tulong sa Ginoo, diya ka makaluya igsoon. So gikinahanglan igsoon nga ang pulong sa Ginoo ato gining tun-an igsoon. Mo na atong tun-an igsoon ang pulong sa Ginoo, magbasa ta, magampo o kini panagtigom igsoon mo kini usa igsoon nga makapadasig igsoon. Kay sa akong kinabuhi igsoon na-tryan ko na lagi kay usahay lagi na tawanan ta mabot ka na to ang kapanahonan bitaw nga murag layon ka. Once igsoon nga usa lang ka Domingo igsoon di kay ko makasimba di na gid ko na nagsimba. Mo na nasinapian ako igsoon pero mo na igsoon nga bisag layo lugar din to arakos ka man pero nakita na ko nga
ako pong pamilya na din yun, nakita ko na ako nga akong mga pamilya na din yun, uban sila gila. Mo na nako kay pasalamat sa Ginoo sa oras. Natuwa ako sa oras, doon ang iplano ang ginawa sa oras. Nga dili ko niya dapita kay siguro mga side po sa akong misis na po mga uban po niya wala pa maka duol dia sa Ginoo pero siguro plano sa Ginoo. Adunay plano ang Ginoo sa kinabuhi igsoon. So, sa pinadayag pod igsoon, sa una tos pinadayag 1:13, last nga verse igsoon. Bulahan ang mubasa ng ining basawna. Basawna sa mga propesya o bulahan ang mamati o ang magpatalingog ni ining nga nahasulat ni ining tanan. Amen. So bulahan igsoon ang mubasa sa pulong sa Ginoo. So salamat kay igsoon nga gamay ra to maming sa igsoon pero kibali ang akong ka Sir Igsoon nga bisa gamay ra to maming sa pero natay makatunan. Amen, amen. Amen. So ay masaya ako igsoon nga tungod kitawhanon ta aduna gay panahon nga magakaluya ta pero ang ako lang ako lang ika-kuan igsoon nga padayon ta sa pagpangalagat sa Ginoo tungod kay ang Ginoo igsoon walay dili mahimo sa Ginoo igsoon. Kung kita makaluya igsoon wa pud tay mahimo pero pinaagis tabang sa Ginoo ang Dios gid igsoon magapanlihok sa atong kasing-kasing. Kung kita tawgon ni igsoon dili ta makabalibad igsoon kay sa ako lang gid igsoon dili ko ingon nga ibali pastor kay Pastor gid ka. dili kay sa amo lang gid nga kuan lugar. Kini sa amo nga pundok ibali lain mata pundok. Pero sa amo lugar nga pundok dito sa syudad, once ko na pastor nga wa kay license, wa ka may eskwela Bible school, dili ka ngayon tawong pastor. Mo na ilang prinsipyo. Muna nga sa ako po maka ko ba nga di ko ngayon siguro. Pero kung basahan na nimo din sa Biblia, igsoon wala man nag-ingon igsoon si ang Ginoo igsoon wala man siya ingon nga ang imong pastor katuron na mga lisensya kay gani sila ni katundusik apostolis wala may nasulat sa Biblia nga mga lisensyado sila. But once igsoon nga tawgon ka sa Ginoo, dili ginato balibaran igsoon. Ay mga sugo sa Ginoo isang mo ang mga maayong balita atos tibuok kalibutan. Amen, amen. Mora na akong pasalamat sa Ginoo nga taliwala bisan wala ko kay kalam pero gamiton ko gyapon ko sa Ginoo. Hallelujah. Akong ibalik ko ng binayad ang Ginoo. Amen. Amen no, salamat sa kinabuhi sa atong alagad pastor. Dili ingon nga alagad di ka kay sige mi imong pastor kay sini ingon sa imong pastor na pastor di ka kay ngano man. Sa amo lang dire, pinami ka pastor dire. Bali lima ka po. Dili man tao may nagkwenta mo ang aming pastor kung dili ang Ginoo. Muna nga sa tuwa usap ikaw Marami pastor kay dili man tao ang nagtawag sa tuwa kung dili ang Ginoo mga muna nga tapos imong giingon pastor nga sa imo ang kana na lisensya nga maka kinitawag ng pastor. Sabi pastor na may anak balik ko balik ko ano muna nga